Maayong adlaw yung tanan nga mga suking tigpaminaw nining hadumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jose. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Terminal. Shoulder we shared 9 o'clock ride. That goes la da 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 da. RMN Drama presents Handumanan So Kakawin. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Minglan, Elias, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jose. Unsa? Muuban ka ining tawhana sa Cebu? Opa, Nabuang ka na ba, Marlene? Ha? Mamili naman lang gani kag lalaki. Kana pagyuway na hot? Unsa may nasod sa imong utok, ha? Oh, wa man tod ko inahot, sir. Pero akong isaan nimo nga kaya na kong hatagan og nindot nga kinabuhi ang imong anak. Dong, maumay kalipay sa atong anak. Ato na lang siyang tugutan. Sige. Uban na ng tawhana, Marlene. Kada kini mo itiman iha. Mubalik raon niya kanako kay dili ka makagwanta sa imong kinabuhi. Uban na ng tawhana. Mamatay kas kagutom. Ug magmahay ra gyud unya ka. Dong, nga naman ka. Gani naragyo ko nakabantay ni mo nga muraglawom kay kagyaw na una. Ay, wala ko'y trabaho. Unsa? Unya, unsaon man natuan ni Ron? Ang mga bata, unsa na naman ito'y pagkaon nila? Ay, Dong, mo trabaho na lang ko, Dong. Ayaw. Di lagi kong sugot ng trabaho ka. Kinsa malibin lang sa mga bata na to, ha? Lain sa kayo nga, mugasto pagintag mo bantay para sa mga bata. Unya, unsaon man ni nato? Mangita lagi kong trabaho. Hindi ko masugot nga makaingon ni mong amahan nga sakto siya sa iyang pagtanaw nako. Nga di ta mo kayang buhion. Mangita ko paagi day. Sakto ba kay munda mo gusto kong trabaho isip dispatcher dito sa terminal. Ipapangita mo ko ikapuli na ko gud. Ikaw na lang. O sige bay. Kano sa mo ko magsugod? Nya, kanalay bahala diri ba? Sige bay. Salamat kay bay ha. Uy, problema bay. Good luck sa imong trabaho bay. Ay, salamat. Nakapanihan ko na gitawag ko. Ay. Sir, excuse me. Uy, Padong ko aning lugar, asa ko pwede makasakay? oh, pagkuha niya. Klaro kayo nga, hindi ka siya nagilak, pero ngayon kayo siya nga, namuha iyang mga mata og ilong. Sir, Ah, tuwa ka ba hibaw, balibad na lang. Ayaw ko tutuki, gingunana. ha? Sorry, miss. Sorry kayo, ha? Dali. Ubanante ka kung asa ka pwede makasakay.
Ay, naunsam ko eh. Di mo ko malimot sa naong atong bayana. Magsigim siya samok sa kong nauna. Guwapa sa kaya itong bayana eh. Buutan kay naong. Dong, Ah. wa palagi ka matug. Kuan day, di pa ko makatuog day. Ay, Tungod siguro na sobra ni mong kakapoy sa imong trabaho. Dali. Atong magtangon ang imong kakapoy, Pi. day manin. Dong, Hmm, naatay problema. problema? Nga naman day. Mabdos ko. Unsa? Nakugit ka di problema ha, Dong. Naglisod naman ganita sa atong kinabuhi karon nga duha pa'y atong anak. Unya mapunaan pa kitag usa. Ay, wala tayo mahimo ana day. Naa naman na. Kinahanglan nga mas mudubli pagikog kayo din. Ay, saon min ako eh. Kuwang rin kaya akong kita din sa terminal da. Saon man ako pagbuhi akong pamilya ini. Ay, sakto gid siguro nga amahan ni Marlene. Di gid ako kayang buhion si Marlene. Ay, tay. Tubig, oh. Oh. Uy, ikaw. Lisa nga kong pangan. Ikaw? Jose, salamat sa tuwig ah. Uy, isa pa yan, oy. Nakabantay manggod ko nga murag laom kay kagyo na ako na. At least man lang makahelp ko bisag gamay nga mugaan imong pamati. Og isip bawas na lang siya nako sa imong pagtudlo nako kung asa ko musakay. Di sa pagpangilabot ba? Nagila ka atong nakita ka atong higayon ah. Naunsa re ka? Aw. Oh. Kay naamo ginagbalita nako nga nanay kaipon na nga akong uyab. Og pag adto nako sa ila, naabtan pa gid ako silang duha. Oh, uy. Pero okay na ko. Okay na ko. Sige ha, ato na ko. Naan akong gipaabot. Bye. Oh. Unsa? Naluoy ka itong... Sige na to, Lisa? Oh, bay. Mura bag, lami kay siyang gakson, bay. Lami kay siyang i-comfort pa. Bay, ay kalimot ay nga, may pamilya na ka. Kalimti ng bayhan na Ambot lang ka, bay, oy. Kay sukat nga, nakakita po niya, bay. Di na gid sa mawa sa kong nahuna, bay. Kada adlaw, magpaabot ko nga, basin og moadto siya sa terminal. Patay. Basig in love na ka bay? Binuang. Ako pa nimo no. Ang kinahanglan magiging extra income, di ba? Pangitag sa iglay nimo. Pero sa lingaw ng utok nimo, di ka magsigig na una itong bayana. Kay maura ni magkaguba sa imong pamilya. Oh, bay. Kay nakakita kog laing sideline. Timing nga na ay nag-hiring og janitor ining kumpanya. Okay na kay ni. Jose? Oh. Uy, Lisa? Ikaw? Kagamay ragas kalibutan, no? Nagtrabaho sa di ka din, eh? Oh, dini ko nagtrabaho.
ikaw, dini ka nagtrabaho? Oh, Uy, padung na lunch. Dali na, kuyog ta. Adungan tagkaon, dali na. Salamat sa pag-uban ni mo na ako, Jose. way problema, Delisa. Ikaw pa? Kaya nga naman day ko, Lisa, dool na kayo mong naong kalamihag kan siya nga bil. Unsa man? Tutukan na ni mo? Muli na ko. Sorry. Nung samantang garay eh. Pisag mo ang tanggilik kayan. Magsige naman hinunan ka kuyo ka ng Lisa. Saon ba nga di mong ko makabalibad niya ba yoy? Huwag ambot ba? Malipay gid ko ba basta siya akong kauban. Murabag mawa nga akong problema ba? Lahi gid kaya akong patiyon ba basta si Lisa nga akong kauban? Nya may. Andam ni mong buhian ang imong pamilya para lang ni Lisa. Bay. Kaya ka ni mong mawa ang imong pamilya, Bay Jose. Day! Day Marlene! Niyan ako! Naulin ako! Day! Uy! Mingaw mo nilis bay? Asam di ka sila? Akong libuton sa tibok bay, be. Uy! Huwag magkid sila. Wasad sa gawas. Huwag nilis bay. Asam di sila? Paita. Hoy! Asam di... Hoy! Kita nga Marlene! Oh, bay, naibaw kag asa sila? Damtog ba nga bag? Oo, sa? Uy, basig ni uli na siya sa ila. Ngano ni amang ka? Marlene, sorry. Sorry kay day. Ngano nag-sorry man ka? Nahibaw ka sa imong gibuhat? Ha? Marlene, Nahibaw ka nga gikalimta na lang minimo? Ngalingaw na kay kasi mong babay? Marlene, wa mo ko'y babae. Ayaw na nagkukugbuanga pa, Jose. Huwag ko magtuo nga makahimo kay nina mo. Sakto giday sa papa. Magmahay rin giday niya ako. Day Marlene, sorry. Pero, wa ko'y laing babae, day. Wa may relasyon ni Lisa. O, karon ako nakarealize, day nga, dili na ko kaya nga mawa mo na ako. Please, Marlene, pasaylo ako. Kamu sa atong mga anak ang akong kinabuhi. Pasaylo ako, day. Usa ka chance lang. Please. Please, Marlene. Please. Day. Okay, sige. Pero isaad ako nga dili na mausap. O, day. Dili na gito mausap pa, day. Mahadlo ko nga mawa mo na ako. Mahal ta kayo mo, Marlene. I've come back this morning to where I first came on. I was Dugay na among nahitabo, pero dili ko gyapon malimtan si Lisa. on the night O para sa akong pamilya, nilikay na lang gid ko niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. by myself. More power sa RMN.